Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon ani usab kini ang programa sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa kinasigasing magadapit kaninyo o magapanginaot nga kamong tanan garon ana kamo sa kalagsi kabasgog sa inyong mga panglawas, mao'y mahimong puhunan magamit nato para sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod ganato sa kaluwasan nga kini nga mga kamaturan tinudlo ni Master kanamo padyan sa nga among pagtudlo kaninyo nga kung do na may mga basahong referensya dili kini gigamit sa pagtudlo ni Master para supakon ang Biblia. Og nining tungura among mga pagpanghinaot sa tanang makaigsunan sa nagakalain mga dapit, labi na sa mga chapter president nga nag-abaga karon sa radio nga inyong ipakita para sa inyong dapit nga adunay pagpanigamot ninyo para mapahigayon kining atong pagtulunan. O kumusta usab sa tanang mga membro, no? Labi na sa PBCM compound gatong mga diehard lang yun sa PBCM, dili anang PEDM nga bag-o pa ni tunga ba nya pagtunga mauna hinoy matuod na mo na ibantayanan nato kay gisulti na nadaan ni Master kini nganong gipaningkamutan nako sa pagpahimangno sa tanan o wala kami pagkumbiyansa para masiradaan sila sa mga dapit nga kung moadto sila kabantay na mo nga dili day ni mao ang tinuod kining atong pagtulunan. O dilusab nato kalimtan nga sa tulo ka hugna nga ila pong iawat-awat sa panagtigom, no? Marso 10 og ang Agosto 19 og ang Disyembre 29 sulod kana sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna. Og dilusab nato kalimtan ang atong obligasyon para sa PBCM Palace Reconstruction, ang mga paghangyo diha sa inyong paghatag sa mga donasyon para niana. O dining tungura karon magpaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nang umusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og niya, ihatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebangelista. Kiniusabi niyong siya ni ebangelista Brother Hernaldo Pipi, kalakip sa mga pagtuon karon o karon sa pagpadayon, magpailap ang kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpataling ug usab sa gihapon, kini ang inyong igsuon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghok nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa adunay matag-adlang Domingo o aduna usa matag-adlang Sabado sa inyong pagpatalinghok. Og dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City, Radyo Ronda. Mabati ang atong programa matag-adlang Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Og adunay pagsubli niini sa matag-adlang Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta sa mga tigpaminaon usab dinhi sa Dipolog City, ang atong programa mabati kini dinhi sa RPN Dixkidi Dipolog Radyo Ronda, matag-adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabihon. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini sa B-Radio Waikurat FM, matag-adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio.
Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna mabati kini magsugod alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon, o mabati kini pag-usab sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ubos sa pagdumala sa mga kauban nga mga ebanghilista o ministro nga matuod nga nagsunod sa pagtulunan sa PBCM. Ato sab nga gikumusta ang ato ang chapter president dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo chapter president Brother Bernardino E. Arias? Kumusta sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Tandag City? Ang atong programa mabati kini matag adlawng Sabado dinhi nining maong sibihan sa DXBP Shore FM. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado og sa iyang mga opisyalis. Ato sab nga gitimbaya ang atong mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kaninyo Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Patterson, PBCM member. O padayon ang among paghatod sa among pagpasalamat diha kanimo sister sa mga libro o referensya nga imong gipadangat para magamit sa atong programa. O ingon man sa mga Amakiton and Hermias family, labi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ato sab nga gikumusta ang atong igsuon dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Primo in Sabang? Ato sad nga gikumusta ang atong viewer dinhi sa Tandag City nga aniya na nimuyo sa Butuan City. Kumusta kanimo Brother Ivan Kirk Narca o sa imong pamilya? Ang legal counsel sa pagtulunan sa PBCM, wala-lain Attorney Ramil G. Carion. O pahibalo sa tanan nga mga tigpaminawan o mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, kining kanhi mga ministro o ebanghilista sa pagtulunan sa PBCM. Unang-una kini si Mr. Nakwa or Danilo Nakwa o si Mr. Hermogenes Macarayo. Dili na kini sila sakop sa pagtulunan sa PBCM tungod kay nagtukod kinig silang pundok nga ilang giparistos gobyerno sa minubo nga pagkapahayag PADM. Usa ang tanan nga nagsunod diha dili na usab membro sa pagtulunan sa PBCM. Pero willing gyapon ta brethren kung mobalik sila sa sabakan diri sa pagtulon ng PBCM. Ay para masayra nila nga dili kabubuton nato nga gi-expel ang ilang kinaugalingon nga pagbuot kay gusto mang maglain. Okay, dayon usa pod nga gipahibalo sa tanan nga mga kaigsunan kini usa sa kanhi ministro nga mao si Aquilino Valencia. Dili na usab kini gi-recognize as official evangelist sa PBCM ug kung aduna may iyang mga gihimo nga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Og yadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Karon sa pagpadayon ug paghisgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Okay no? Brethren, Deber, Brad Hernan, sa dili pa ang atong paghisgot karon sa atong pagtuon sa paghatag og katinawan sa nangayo og tubag nini, ato sang basahon ang mga ngalan sa mga nagapungutana gani ato lang i-advance nga mosunod pud ni ang last anit ang gatong na ay PBME nga nagapangutana. No, amo lang ipahibalo nimo busa bisan todo wala pa moabot ang inyong mga pangutana, no? Inyo lang sundan kay para mahibaw-an ninyo makabantay mo og aha mo nga numero og importante man gyapon ni bisan dili ni inyong mga pangutana. Basahon nato Brother. Okay, Reb. Unang-una din sa mga nagapangutana, si Brother Juvilio Binaraw Karawi Jr. dinhi sa Cagayan de Oro. Ikaduha si James B. Ticker sa Christ Commission Fellowship. Ikatulo si Art Orion dinhi sa Sugod, Bukidnon, Philippines. Ug ang ikaupat si Ignacio Cabanyero. Mao kana, Reb. O dini karon ang atong pag-isgutan karon mao kini ang atong pagtubag sa pangutana ni Jubilio Binaraw Karawi Jr.
O importante sab ni iyang pangutana kay usa daw siya ka membro sa gitawag og PBCM pero taliwala niya na mong atong giaghat katong mga nakulangan pod. Inahadlad pod nga inyong ipangutana para di ta malimbungan sa atong kaugalingon. No. Pero nining iyang pangutana karon sa di pa nato ipabati o atong pagabasan gipaagi niya sa Facebook page nato o sa programa nato. Ato sang pamation Brad Rone, Brad Dever, Brad Herrad ang comment ni chapter president sa Bato Plaridel Misamis Occidental Branch 83 nga si Felipe Manlod tungod kay kini siya nanubag tungod lagi sa gipalakaw ni Aquilino Valencia nga gi-expel nato pero willing gyapon nga kung sa kondisyon nga makiguli di man gud siya makiguli kay batod pa niya wa pa daw moabot ang panahon abot ning tawhana nga ako daw sa to yang termino nga gigamit Bradron Abusado mo nagigamit niyang termino rib nga atong napaminawan sa iyang programa. Abusado daw ang Executive Vice President nga matud pa nimo Mr. Valencia nagpatawag og reverend. Ingon siya nga yung termino. Kay lagi pag argumento nila ni Brad Cesar kay gipangita man ako siya kay gusto kong makigsulti uban sa mga gwardiya iyang gipasubraan nga na kuno daghang mga gwardiya nga dalag bunal kay bunalan kuno siya mong gitubag ni Brad Cesar Patio sa programa dinhi sa DYLA sa matag Domingo nga walay record si reverend nga mao na sa barangay siya pataka lang kuno kay sa pagkaabusado gani kuno nako dili lang kuno ko masumbong kay ako man kuno ang kuan na police blatter kuno to sa lungsod sa saan. Di kuno ko masumbong tungod kay ako man kuno ang kapitan unya ako kunong gipamuril ang saging ni Bonifacio Basar kay pangtapas-tapas kuno nako abusado kuno ko tinod bitaw mga kaigsunan kung iyon ana gyud atong kinaiya. Unsa ba day tawag ganana. Pero ang akong gisugo at the same time, chapter president o ni Apalas Guard, murag nalain siya, siya na ang magsulti nini kay sila man akong gisugo. O nganong di siya makasumbong o iya baning yuta. O nganong gikinanglan to katong saginga nga maputol. O katong naay yang gitanom didto sa nga kawayan nga murag ingunan gikan lugar aning libro unya murag ana nakataas. No. Na og do na po'y lubi pod nga iyang gitanom nga kinahanglan to nga makuha lugar to niya patalingugan na nato si Felipe Manlod ang chapter president. Ako si Felipe Manlod, 57 anyos, chapter president sa Bato Plaridel Misamis Occidental. Akong tubagon kanang gisulti ni Aki Valencia nya mahitungod sa pagpanaga sa saging ni Buni Basar. Ang tag-iya sa lote, si Masterman, na may tag-iya si Yuta diya. Unya, gipapuyan sa mga tao nga membro sa PBCM. Unya, ang katag-iya ng mga lote, nga mo'y mupuyo, si Ronilo Tamparong. Gamito naman niya ang lote, mo to nga, iyang tag-on ang saging, o katong kawayan, o lubi, dili siya masugot kay pabaryan niya. Moto nga ni dool si Ronilo Tamparong dito kang Reverend kasi Reverend ito yung siya mapod ang kapitan leader po siya kay Executive Vice President man siya sa PDC ni Paibalo nga kung saan niya pagbalay sa mga lote nga itam na ni Buni Basar niya dili siya mo sugot nga tagpo na sa akin moto nga nagpatawag si Reverend sa mga gwardya ako usama po ko ka gwardya kay wa may gipili diya nga mo sulod ka mo voluntaryo kapag kagwardya. Usap po ko nga naapat to sa pagtaga tungod kay di man magkaturunganon ang iyang gibuhat. Kana si Buni Basar, sige mo na nagbiag-biag kananom sa mga lote diha nga dili iya. Nya imong badlongon may mag lote siya mga membro. Nya iya mga membro wala na diha. Sa diha nga ang lote biyaan na gani sa mga tao nga namuyo. Ang lote mo balik gina sa tagiha dito ni Master. Si Master kay naaman dapit sa pagigdap si Reverend karon ang
dumala niya ng mga lote. O niya umingon sila nga, panaw-daog dahil na. Hindi na panaw-daog. Kung dili, ang gihimo ni Buni Basag, mao hinuon ang pagpahimulo sa mga lote, diha nga dili mo itagiya, mga kaya ako. Atong nabati, dili pa ba ni Igo ni mo Valencia, di ka namudyot ato ba? No? Dili lang namo ka matubayan, pero tanan, ato timan humani ang amo ang pagpanubag. Mao na nga, ni-report man tong tag-iya na sa Lute, unya iya diyang gitanuman ni Buni Basar og Lubi og ang kining kawayan. Na daw kay puyan man to niya. Ya pabayron na mahinon siya sa dili niya Lute. Kung gusto siyang magtanom, sa Lute nga naangko niya. Unya nagreklamo po ang ubang mga naibalay kay ang ilang nataran, iyang tamnan og saging. Unya og tamnan og saging kay masuko man siya og purilon o kuhaon to. Pabayro na po din niya. Motot isip usa ka leader sa PBCM, kita ni sulbad ana. Ngano kay kanang gitamnan. Yuta man na ni master og karon akong ginumalahan, busa matud pa nimo dili masumbong kay ako'y kapitan. Mo na giingon ni Nida nga bugok manggugagod. Di gyud masumbong kay di man sila tag-iya sa Lute nga ilang puyan. Mo na mga mahal lamong tigpaminaw. Lami unta ito ba niya, pero mga partial pa lang to ha. Nakaron, harita sa sintro sa pangutana ni Jubilio Binarao Karawi Jr. Atong pagbabasahan, Brad Deber, ang iyang pangutana. Okay, Reb, atong pagbabasahan mo, kini ang comment niya, Reb, pangutana ni Brother Jubilio Binarao Karawi Jr. Ingon ini, usa ako ka-member sa PBCM. Ako pangutana. Naaba mabasa kining atong mga butang sama sa singsing og grosaryohan og uban pa. So muni ang pangutana di ay mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan. Kay importante sab ni kay kung mamembro mo aba di ay singsing na to kay tingala man siya nga gusto niya nga mabasa ba lugar sa Biblia kapin pa nga naa daw kuno ang rosaryohan. Kana siya naamanta sa ikatulong hugna na nga panahon, kung walay ikatulong hugna nga panahon, og dili tinod atong pagtulunan, kanang mga butang atong dawaton, no, punay pulos. Manay atong timan-an, igsoong Jubilio Binarao Karawi Jr. Ngano, tungod kay, kung dili ang pagtulunan mo'y tinuod. Pero ipasikan nato sa Biblia nga basta Dios unsa gani ang iyang tinguha maugyod na ang mahitabo ug maupoy matuman. Ayon nga mabasa sa Biblia, Brad Hernan. O Reb, mabasa sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 24 sa Biblia nga may tatak nga 70 Adventist Church. Mo kini ang atong mabasa. Siuba sa mga panon na numpa nga nagaingon. Sa pagkamatuod ingon sa akong nahuna-huna, ingon niya na ang mahitabo, o ingon sa akong gitinguha, mauman ang mamatuman. Timan-an nato nga basta Dios nag-ingon kung atong kuhaan ang panahon sa Israel nga mao si Hioba. Matud pa si Hioba daw sa mga panon nanumpa nga sa pagpanumpa nag-ingon sa pagkamatuod. Ingon daw sa iyang nahuna-huna, ingon ni Hioba, ingon sa akong nahuna-huna, ingon niya na ang may tabo. Kung unsa day giunahuna sa Dios, basta ang Dios maghuna-huna, matud pa, ingon sa akong gitinguha, katong iyang giunahuna, iya pun nga gitinguha, mauman ang matuman. Mao daw ang mamatuman, dili na atua ang matuman. Kung naghatag man si Master katong singsing o grosaryohan o uban pa, ang iya na ang matuman, ang ato ay igo na lang ta sa pagdawat. Ang atong tinguhaon o susihon, kini bang naghatag, dili ba ni tinuod? Ingon niya na ra, na. Karon, kay kung maghuna-huna ta nga, dili lang unta tabutangan o singsing. Mao ka po, pwede po ka na huna-huna nato nga pangunahan ang Dios sa na-record sa Biblia, Bradron. Dili Reb, kag compare na to ang hunahuna sa Dios tali sa tao, dili gyud pwede na kay taas man ang hunahuna sa Dios compare sa tao. So kung sa iyang hunahuna, ang tao igo na lang gyud sa pagtuman kun dunay ipapatuman ng Dios.
Basahon kong pribareb din sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa Isaias kapitulo 55 versikulo 8 ngadto sa 9. Gingon. Kay ang akong mga hunahuna dili mao ang inyong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan akong mga dalan, nagaingon si Jehova. So mao ni gipamulong sa Dios nga may tungod sa hunahuna sa Dios dili na mao hunahuna sa tao. Sa 9 naman nga bersikulo na dinhi ang kalainan sa hunahuna sa Dios ug sa hunahuna sa tao. Kay maingon nga ang mga langit hataas kay sa yuta, mauman ang akong mga dalan labi pang hataas kay sa inyong mga dalan. Og ang akong mga hunahuna matud pa sa Dios kay sa inyong mga hunahuna. Oh. Sa nakita nato nga gi-highlight kay maingon nga ang mga langit hataas daw na sa yuta, ubos ra man gyud ang yuta. Mao man ang dalan sa tao lugar, labi pang hataas ang dalan lugar sa Dios. Ang akong mahuna-huna taas pod matud pa kaysa inyong mahuna-huna. Karon mo na nga kung nagbutang tagsingsing, actually doon na ni siya ihalad mga mahal mong tigpaminaw. Na ihalad kay ang gihalad nimo ani kay kami nga mga ministro sa tinuod lang walay suhol dili ta pares Brad Ron, Brad Deber, Brad Hernan sa ubang mga pagtulunan. Tinuod. Sa mga pastor o ministro nga tawag diya nila nga naay soul. Solominti kita pa ang nagbayad kamo pagani nagtabang og bayad Brad Ron. Tinuod na rin. O niya ang gikuan lang gyud nga pagtuo ra gyud. Dili nga niwali tungod kay naigi after. Unya ang katong imong halad ani nga singsing mao na putoy ipabuhat sa mamumuhat bayran man to para sa mga bag-o na pud nga mahimong mamembro. Mao lugar na siya. O kung pananglitan dunay inyong mga gihuptanan nga mga sa mga lugar sa turong-turong no, nay mga spiritual division ba nga nay mga habak-habak nga nay ilang nay kalo nga may mga gipangsulatan og Latin. Napoy mga murag laso nga ibugkos nila silang ulo nga ang uban kasagaran pula ug talag sarap puti kasagaran pula. Sa ignon gani din silang pulahan. Napoy uban nga magtakin-takin og sundang sa ilang pagtulon ana pero sa PBC wala na. Tanan nga mga hinuptanan nimong butang, pag mamembro ka, imo nang isurrender kay dunay pagbag-o niya na. Ato sang basahon ang gihisgutan sa Biblia nga dunagyoy mga gihuptan nga kinanglan biyaan kon makaanha ka na sa tinon nga pagtulunan. Hain ang prueba nini alang sa pagtan-aw o pagsudong sa nagapamati karon nato nga nagapangutana nga si Jubilio Binaraw Karawi Jr. Brad Hernan. O Reb, naa atong mabasa Reb sa Biblia. Sa Lucas Kapitulo 14, versikulo 33, sa Biblia nga may tatak nga si Seventh-day Adventist Church, mo kini ang atong mabasa. Busa, bisan kinsa kaninyo nga dili mo biya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimo nga akong tinun-an, mao kana Reb. O, timan-an nato, sa nakasulat sa Biblia, bisan kinsa kaninyo nga dili mo biya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimo nga akong tinun-an. May gihuptan ka, pero pag-abot nimo sa tinuod kinahanglan biyaan ng imong gihuptan. Kay kung magpabilin ka niya na dili ka mo decide adi man ka pugson, dili ka nahimong tinun-an diri sa maong pagtulunan. May gibasihan nato igsoong Jubilio Binaraw Karawi Jr. Ang importante nga magsunod ta sa atong programa. Dayon sa Biblia, unsa ba ang mga butang nga gihuptan sa mga tao sa sinugdan Brad Ron? Pero sa pag-abot na diri sa pagtulon ang PBCM, gitawag sumala sa gibasa na nato sa Lucas 14:33 nga bisan kinsa kaninyo nga dili mo biya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimong akong tinun-an. Asa dining usa sa mga butang nga gitudlo ni Master kanato nga gibase sa Biblia nga kung makasulod ka na kinahanglan imo kining biyaan o tangtangon mo na kini. Okay, Reb, niya atong basahon ka na og atong masusi dinis bala ang kasulatan. Ari ko mabasa sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Isaias Kapitulo 3
ang akong pagbasa bersikulo 18 ngadto sa 21. Ingon ini. Niadtong adlaw pagakuhaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil ug ang mga pandong ug ang mga pikas nga mga bulan-bulan. So dunay giingon nga pagakuhaon sa Ginoo atong nabasa kining mga bukala sa ilang mga tiil, mga pandong ug mga pikas nga mga bulan-bulan. Sa 19, ang mga arios apil ni nga pagakuhaon ug ang mga pulsiras ug ang mga bufanda. Sa 20 nga bersikulo, ang mga kalo nga panapton apil na nga pagakuhaon ug ang mga ligas ug ang mga laso sa ulo ug ang mga kahon-kahon sa pahumot ug mga anting-anting. O, kining nga gisayt na to nga gi-highlight na to. Kining gitawag og apil sa pagkuha ang mga kalo nga panapton. Di ba ang mga naigahom-gahom magkalo-kalo dayon na mga Latin-Latin? Ug ang ligas og ang mga laso sa ilang ulo na ibugkos-bugkos ana. Ug ang mga kahon-kahon sa pahumot kay naa sila'y mga kahon ba nga gipahumutan to kay balaan lugar to. Unya gingon dayon og ang mga anting-anting. Sa ato pa kung naa ka na sa kamaturan, muni siya nga imong gihuptan nga kung dili ka mobiya sa tanan nga imong ginahuptan, dili ka mahimong tinun-an kining mga matanga nga ipakuha na sa Ginoo. Kay nga naman, ang imong anting-anting mauna ang Dios. Kay sa ato ng mga pagtuon nga kining bato nga puti, white stone, si Kristo gitawag og bato sa pamag-ang O cornerstone. cornerstone. Unya siuba bato the rock. Og may gitawag og cornerstone og may white stone. Sa ubang huban na gitawag na ni siya nga imo na ni siyang maoy imong anting-anting. Kwaon mo ng anting-anting nga daan nga di mao, ang imong anting-anting mo na ang Espiritu Santo. Unsay pagpamatod sa ubang hubad sa Biblia, Brother? Okay, Reb, niya atong pagabasahon sa kini nga Biblia nga New American Bible Revised Edition. Atong pagabasahon din ni Reb sa Revelation chapter 2 verse 17. Ingon ini ang nakapahayag. Whoever has ears ought to hear what the Spirit says to the churches. To the victor I shall give some of the hidden manna. I shall also give a white amulet upon which is inscribed a new name, which no one knows except the one who receives it. Nga kung basahon na to sa Cebuano, ingon na niini ang nakapahayag. Bisan kinsa nga adunay mga igdulungog kinahanglan nga magpatalinghog sa ginaingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Sa makadaog, magahatag ako og pipila sa tinago nga mana. Maghatag usab ako og puti nga anting-anting. Sa nabasan to ganiha, white amulet. Dinhi naman sa tong gihubad nga Cebuano, puti nga anting-anting nga gisulatan og bag-o ngalan nga walay nakahibalo gawas sa nakadawat niini. Oo. Pagsabot gani ini sa PBMA, mao daw ni ang singsing matod pa nila, no? Og sa kining gitawag og tadtad, kining gitawag sa uguan nga isiis kay na sila'y mga bato nga anting-anting kay gibase nila sa Pinadegdos City. Pero ang ubang reliyon bisan wa sila mag-ingon nga kana Espiritu Santo na, dili gina literal nga bato. Kay sa ato nang natun-an, kini nga basahon nga gitawag og pinadeg sa basahon sa mga saksi ni Uba. Niini nga pahina, gipakita nga ang bato, nga unsa daw ang nakasulat sa bato. Ang bag-o daw pangalan nga nakasulat sa bato, pag-ila daw na sa usa ka tawo o persona nga nagpalahi sa uban. Sa ato pa kanang bato di nasulat ang bag-o nga ngalan, usa day na katawo, busa dili na literal nga bato. Sa ato nang natun-an, Espiritu Santo na nga magbaton og lawas. No. Usa dili kami motubag niya na nga dili nagbase sa kasulatan. Among gidawat kini pod kay tinuod man nga dili gina literal nga bato. Kani ang priba kining igsuon ni Brad Diver nga si Wilfred
Brother Deber, no? Kuya Wilfred Rizaba Reb, akong maguwang. Oh. Oo, ni atong i-display. Kini si ni Vlogway. Wilfred Rizaba, usa ni nga nasakop kini siya nga dagway. Usa ni ka nasakop sa usa ka pundok nga Dios nga amahan, nga duna sab ni sila'y mga butang nga gihatag na ay mga singsing, na ay mga grapa. Tanan nga na ay mga bugko sa ulo. Unya lagi kay ang papa ni Brother bag-o pa man lang may taliwan, no? Tinuod. Unya, di man lagi siya mutuo sa gipasakupan ni Brother Berpon. Naghango siya dito siyang una-una kang master nga og tinuod daw ning pagtulunan. Pwede ba daw mapakita niya sa iyang pananaon iyang papa? Kay kung mapakita niya sa iyang pananaon, dito lugar kay bali niya gi-address kang master sa iyang paghuna-una. Iya daw kuno isurrender ang mga butang. Pag humaglubong pagkagabi kay napakita man ang iyang papa sa pinagis damgo, lisod ba na mamatay niya, makitaan imong papa? Di oy. Unya kay mao may iyang hangyo, mao to nga ang mga butang iyang gisurrender diri kanato og kuno mo ni makita nato. Og kun ang pagsurrender tinuod patong gihimo nila nga bag-ong pagtulon-an ni Danilo Nakwa og ni Hermoines Macarayo nga Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated nga gimubo PEDM. Di dito unta niya gisurrender. Ha? Og nibalin siya pa kay leader magkuno ko siya wa ikaw untay surrenderan ani balin siya. Now, kanang mga gigunitan ako nga iyang gisurrender igsuon ni Brother Deber. Mo na mga kaigsunan. Og sa pangutana ni igsuong Jubilio Binaraw Karawe Jr. nga naaba daw sa Biblia kanang singsing. Oo, naa. Kay kining atong singsing, once nga magsingsing taani, duna kini makita nato o sa pag-training, kung trainingon ka, tudluan ka, o pabantayan nga adunay mga signalis po nini. Pero adto nimo ni makita sa pag-explicar kung muaka sa spiritual healing kanang mag-training, pa-training sa pagpanambal sa spiritual. O gitawag usab kini nga kung gibutangan ta nini, isip kini patik na to ilhanan nga kita PBCM og anaa kita sa kabaguhan. May nakasulat ba sa Biblia, bradron, nga ikapakitang ehemplo nga kining ipakita ron ni Master isip ilhanan nga nabag-uta. Katong atong mga dautan nga mga buhat sa una, pag abot na sa PBCM, kung mutuo ka na, muuyon ka na, wala unto isip na bago ka, mo lugar ning ilhanan po sa singsingan na bago-uta. Depende na sa tao nga ni Sanong. Ni Sanong. Basta kay mauna ang patakaran. Doon na ba, Brad? Ron, sumala sa nakasulat sa Biblia. Aduna Reb, o basahon ko kini sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ari ko mabasa sa Lucas Kapitulo 15, versikulo 11 ngadto sa 24. Kasaysayan kini mahitungod sa anak nga nawala nga sadyang naibalik, gitagag singsing isip kabaguhan. Kay kaganina, atong gibasa kaganina sa Isaias 3 nga 18 ngadto sa 21, ang 21 apil ang mga singsing o ang mga pahiya sa ilong nga pagkakuhaon sa Dios. Kay but ipasabot brethren nganong kuhaon to tud kay diha sa pagtulunan sa Dios kini ang ipuli. Correct. Paras ba atong anting-anting nga kuhaon? Ngano kay ang imong anting-anting mo na ang Espiritu Santo. Ingon niya na lugar ang equivalent. Okay, basahon ako rin ang versikulo 11 sa kapitulo 15, lapos sa 24 ang pagbasa. Gingon, og siya mingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki, og ang manghod mingon sa iyang amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan, og kanila iyang gibahin ang iyang katigayunan. Wala dangtig pila ka adlaw sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan. Ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta og didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Og sa nagasto na niya ang tanan katong manghod nga anak, miabot ang usa ka dakong gutom niadtong yutaa og siya misugod sa pagbati sa kawalad-on. Busa siya miadto og mikapyot sa usa sa mga nagpuyo niadtong yutaa
ug siya gisugo niini ngadto sa iyang kaumahan aron sa paglaog sa mga baboy. So nahimo ni siyang pahinanti sulugoon na dayon katong manghod tungod sa pag-usik-usik sa iyang bahin gikan sa iyang amahan. Sa bersikulo 16 kadtos 17, og siya nangandoy sa pagbusog sa iyang kaugalingon bisan pa sa mga bunga sa biatilis nga ginakaon sa mga baboy. Ug walay tawo nga mihatag kaniyag bisan unsa. Apan sa nahiulian na siya sa pamuot, siya miingon, pagkadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan, nga may mga pagkaon nga nang hingapin, samtang dinhi nagakamatay ako sa gutom. Mutindog og muad ako sa akong amahan og ingnon ko siya. Mo nigi imong desisyon sa anak ng manghod. Amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan, og dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Og siya mitindog og miadto sa iyang amahan. Apan samtang didto pa siya sa halayo katong manghod nga anak. Nakita siya sa iyang amahan og kini giabot og kaluoy. Og midalagan og migakos kaniya og gihagkan siya. Og ang anak mingon kaniya ngadto siyang aman, amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan og dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Apan ang amahan mingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya ngadto sa iyang anak nga kamanghuron nga mibalik. Ug butangig singsing ang iyang kamot ug sa patusi ang iyang mga tiil ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok ug ihawak kini ug mangaon kita ug managsadya. Sa 24, ngano man nga managsadya, kay kining akong anak matud pasamahan namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab, siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya ug sila misugod sa pagsadya. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ilabi na sa nagapangutana kanato. Igsoon mo ni nga katong usa ka anak nga kinamanghuran kay duhaman nag-usik-usik ni siya sa tanan niyang kabtangan nga gibahin nga ngayo man hangtod nga nagutom siya, na gusto na lang siya nga bisag biatilis na lang nga kanunon sa baboy, mukaon na lang siya ni anto pero may nihatag tungod sa kagutom niya, napunawan siya pag nagkalipong-lipong na. Pero sa diyang naulian siya, nakauna-una siya nga mubalik daw siya siyang amahan kay daghan man kuno ang yaman o sinuhulan sa to pa arang-arangan gyud ay sila kahimtang. Ang kunon lang daw kuno niya nga nakasala siya sa langit ug kaniya sa iyang amahan. Moto nga sa pagkakita sa amahan sa bersikulo 22 no ngadto 23 nag-ingon no. Apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dad-a ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya. Og butangig singsing ang iyang kamot og sa patusi ang iyang mga tiil og dad-a dinhi ang nating baka nga pinatambok og ihawa kini og mangaon kita og managsadya. Mo na kay buti pasabot nga kung bisyoso gani ka di na ka makamao mang ilis-ilis ba. Tanawa gani ng mga nagdruga og nabay saktong attire nila. Iba wala. Busag ipakita nga kung naa na di ka sa pagtulunan sa Diyos, ipakita po nimo nga dili ka laksot tan-aon ba. Unya sa bersikulo 24 giingon no, kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na kay nilakaw god, pero karon hingkaplagan na siya. Pag-ingon nga naa tas matang sa pagbisyo, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, atong makita nga di ay patay na ta sa pananaw sa Dios. Busa sa pagbutang og singsing sa atong mga kamot, igsuon nga Obilio Karawi Jr. Muna ilahanan nga nakita sa gitawag og kabag-uhan. Kining atong singsing ilahanan ni nga anaan na kita sa pagbag-o. Mo ni siya aron magkakita ta tungod sa kadaghan nato, makitaan ang design sa atong singsing kay ang nasa singsing nato
na may simbolo sa Espiritu Santo, sa lampati niya naapod ang libro nga Biblia, o sa training pod, ano na po ni mga signales. Mutuo man ang tao sa dili. Pero kung naa ka nini, imo ba ning nabantayan? Enhanlan man nga imong pamation sa imong kaugalingon kining butang nga gihuptan. O kini usab ilhanan kini nga naakita niini nga singsing, mao po ni ang gitawag og patik. Gawas nga ang wali nga Espiritu Santo, patik nato ining dawaton, kini pong singsing ingon po ni nga patik sa nakasulat sa Biblia. Hay nang prueba, brother. Ni Areb atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Exodo kapitulo 39 bersikulo 30, ingon ini ang nakapahayag. Ug nagbuhat sila og diadema sa purong-purong nga balaan sa lunsay nga bulawan. Og kini ilang gisulatan og sinulat nga sama sa linilok sa usa ka singsing nga patik, balaan kang hihuba. Kining atong gikuha nga prueba tungod kay ang giingon sa gi-highlight nato og kini ilang gisulatan og sinulat nga sama sa linilok sa usa ka singsing nga patik. Kini diyang gitawag nga og nagbuhat sila og diadema sa purong-puro nga balaan sa lunsay nga bulawan, og kini ilang gisulatan og sinulat unsa daw nga mata nga sinulat nga sama sa linilok sa usa ka singsing nga patik. Sama daw sa usa ka singsing nga patik. Busa gikuha sa termino ni Master nga isip patik po din nato, isip kabag-uhan nga natas pagtulon ang PBCM. Kung doon naman tay singsing nga kanya tug unsa ng matang sa singsing sa pundok atong pasakupan sa pag-abot diri, biyaan mo na. Kung doon naman kay anting-anting pag-abot nimo diri, biyaan mo na kay ang imong anting-anting mao nang Espiritu Santo, ug ang imong singsing mao na ning ang singsing sa PBCM ingon nga kabag-uhan. Pero subo pamalandungon nga si Hermoines Macarayo nanangtang na siya sa singsing o gani iyang gipakita nga lahi pud hinon kuno siya kang Aquilino Valencia kay sige ra kuno panghilabot si Aquilino Valencia. Ingon pang Hermoines Macarayo pinangga kuno kunya pero lain matanga sa pagpangga kay kung ang eleksyon man lang di ay mo ibasihanan naglain mo ano nga man ka makigsulti nako kay matod pa ni Pakito Unabia chapter president sa San Jose Libuna Bukidnon o uban kang Jolito Lopez o uban kang Damon ano nga man ka moadto kay lagi nahinayak na kay nagtukod na kuno sila busa ayaw kong kabuangin ninyo nga naa ka nako ang diferensya. Kumusta man si Cesar na ngayong pasaylo? Pero matod pa ni Eutikio Madrihanon nga PBCM Dental President, ato siyang papatubagon sa diyang gisultihan si Brother Hermoines Macarayo kung unsay iyang tubag. Niya inyong pamation, Voice of Eutikio B. Madrihanon, PBCM Dental President. Iko kana magkuhan gina plano gina Macarayo maglain. Muna lahat sa kong nauna si Macarayo maglain. Muto naabot sa kong nauna nga ko kini magtukod ginig pundok. Si Macarayo maglain. Magtukod ginig pundok. Akong ingnan nga gamay ra man nga problema, parte ra man sa politika. Ingko mo kanday ka moduol na ka dito ni Reverin. Isa ako moduol, ako akong kasabaan. Ana siya. Yain ko nga isa nanghubo na ko butang. Wala ko yung mga butang. Mga butang ni Master God, wala na ko. Iko wala na ka magtuon ni Master. Siya nga, Master gyapon. Isa nanghubo na ko butang. Wala ko yung mga butang. Mga butang ni Master God, wala na ko. Iko wala na ka magtuon ni Master. Siya nga, Master gyapon. Mubalik naman ko gwali. Ako dili ko manghilabot, ko pa kay dira manghilabot. Mubalik ko gwali. Pero unya na og kuan na. Kanang tak ng panahon na. Ikaw una maristro na tingali. Oo. Ako una bade. Ako siya kumbinser. Insa nga aya ka siya mo mubalik. Insa nga president mubalik ka man ko pagwali sa radyo. Pero sa tak ng panahon
Sa ako dili man ko magkuan, di ko magdaot. Mawali ra gyud ko mahitungod kang master. Si Aki, lahi po kang Aki. Ang Aki, magapanghilabot, ako di ko manghilabot. So dili ko parehas ni Aki nga panghilabot ni. Ako dili ko manghilabot. Ano siya? Atong nakita nga nituo kuno gyapon siya ni master. Pero siya ikaw pa mismo ang nagingon nga nanghuso na kog mga butang. Unya, kung mutuo ta di ay dadon na to ang ngalan ni master. Pwede na di ay na. Nga nag-ingon mas master, bantayin ninyo kay moabot ang panahon nga daghan ang magdala sa akong ngalan. Ngano, tinuod na tong nagdala sa ngalan og muwali mo? Dili oy. Ngano man kay nagdala tod mo sa ngalan sa PEDM. Kay para kuno mapadayon kay giputlan kuno siya siyang programa. Di ba kaputlan nga naglain naman mo atong December, nag-ihaw-ihaw na magbaka dito sa last December. Unsa may akong baton, gamiton ninyo ang programa. Pero tungod kay natay wali nag-gather tag mga tao para makasabot, kamo membro na di na hinom pasabot. Ngano man ingon si Eutikyo Madianon, gamay ra man di ay na. Eleksyon naman hinungdan. Muadto data, umuduol data, kay muuban man gani kuno to siya. Ubanan. Isa, muadto ko dito kay matod pa niya, aron ko kasaban. Ato pa, di na lugar ta magpasulti. Kay may laki na ta. Isa nagtudlo ni mo, makarayo. Pagka magwali. Si Master nag-ingon nga tudloy na loy, kay loloy may itawag. Karon nga natudloan na ka sa imong pagtulunan nga pinalain. Labuan ako nimo kay ako executive vice president, ikaw diya presidente. O makita man nakita mo ni nga nagpamatod mi dili binakak unya ingon po diyan si nga dili hinon kuno siya parehas ni Aki nga sige lang kuno hilabot kang reverend. Ato nang napamatan bisan pa si Silda Tungko kay wa siya magdahom kay siya gagmay pa kuno daw sila. Purag kadungawog sila ani ni makarang pagsulod sa palasyo, wa siya magdahom. Ikaw gyapon ang nagagit nga gipanghuso na nimo ang singsing. Pero lahi pug ka nga nanghuso kay mutuo. Na kami kay nituo man mi nganong naa may singsing. Kay time will come nga magbuhat mo kaugalingon ninyong singsing kay ang nakabutang ko din niyo PBCM. Tinuod na rin kay kung magpabilin siya hupot sa singsing identity man na o ilhanan or patik nga PBCM ka karon kay di naman ka PBCM naglahi naman mo mamuwas kay pulihan na ninyong singsing nga haom sa inyong pagtulunan. Yato patalingugan si Silda Tungko, PBCM member. Ngayon kung gisakitan ko isip membro sa PBCM. Nganong imo maghihubo ang gamay patang bata. Sunod tag-ampo niya. Karon di na ka mo dala sa ngalan sa PBCM. Nganong inala man nga. Pananglitan na ako nang kuan sa magpaubos ka ba? Kung pananglitan di ay kung nakasala si Reverend ninyo. O mangayo siya o kanang pasaylo, inyong pasaylo, imo pasayloon. Ngung siya nga. Ngano mangayo mo pasaylo siya nga wa man siya makasala na ako. Ano? Gitahod nga ako, gihapon siya kay isa ko gikuan ni master nga sumusunod. Imahal na ko siya, di na ko siya pasakitan, di ko parihas ni Aki. Nga pakaulawan si Reverend ni Aki sa kadaghanan. Ano siya? Nabati na to, nga dili kuno si Makaray paras ni Aki nga pakaulawan kuno ko. Okay, sama atong nabati na to, nga si Bunibasar. Kuan kuno ko sa atong termino nga gamit brethren. Abusado kuno ko kay na kuno'y nagtanom og saging. Ako kunong gipang puril, gipang tapas. Di pa pud tapason nga di man to iyang lute. Ay pag hinanggaw, balin siya oy. Pataka lagi istorya ba? Sumalagod sa ato nadunggan nga nag-ingon ta nga dili na official nga evangelist, nag-ingon din sa nga dili na kuno siya paminawan. Butbuton man ka Mr. Valencia. Asa man ko nag-ingon nga di ka paminawan, nag-ingon ko kung imong pamahayag gamit ang ngalan ni Master, imo lang na. Now, basin og nagsugod na og kabungaw ba? Sakto gyud yung nida. Kabungol. Sakto gyud yung nida, Sister Nida nga buguon mo kuning tawhana. Na karon sa pag-ingon igsuong Jubilio Binaraw Karawe Jr. Kining singsing ba importante ba ni kang master kay ingos makarayo nga tuo man kuno siya gyapon. Dadon man kuno niya ngalan ni master pero di naman sing. Kay inyo namang singsing siguro kay mamuhat mo. Na karon
Sa atong Biblia sa Espiritu Santo, Brad Hernan, naaba gyud og importante ba gyud nga nangutana si Master kung unsay mga signal sa singsing nato? Oo, Reb. Atong mabasa sa usa ka basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas din yung Senior, din ikaw ang author ni Reb. Sa chapter 4, verse 148 to 149 mo kini. Kinsa usab kaninyo ang nakadawat sa signal sa inyong mga singsing pataas ang kamot? Bisan og punon pa ang imong lawas sa akong mga pulong kun musupak ka sa akong mga balaod, walay Dios nga manalipod nimo, mao ka na, Reb. Oh. Kung dili pa importante ang singsing, nganong ningos, Master? Nangutana siya, kinsa usab kaninyo ang nakadawat sa signal sa inyong mga singsing, patas ang kamot. Kung nakadawat makunog signal, kay naanay signal, basta diehard ka na nga mutuo. Patas ang kamot. Unya, nag-ingon po si Master, bisan og punon pa ang inyong mga lawas sa akong mga pulong. Naman tay pulong nga isyu para sa spiritual healing. Bisan pa og punon pa ang imong lawas sa akong mga pulong. Kung musupak ka sa akong mga balaod, walay Dios nga manalipod nimo. Na pananglitan og nakasala ko, ingon pang Makareo, wa man ko pud makasala daw nila, dili pud ko dapat may pasaylo. Kung wala ko'y sala, unsa man, kinsa man ang matupas panulton, sino ang sala rin? Kung wala naman sa akin, sino ang dapat nating sisisihin? Kami. Wala. Kay kung granting nga doon ako'y dili maayong binuhatan, mahiubos mo nga mahiubos, pero dili mo mubiya sa PBCM kay si Master ang nagtukod nini. Pero unsay rason sa asawa ni Hermogenes Macarayo, si Arlene Macarayo, nga akong sekretary ni sa barangay, sugod sa akong pagkakapitan, until this moment nga lain na ang kapitan, sila lang gyapon ang gikuha. Kay ang asawa ni Danny Nakwa, gikuha nako nga treasurer sa barangay. Unya ang iyang bana nga si Danilo Nakwa, gikuha nako nga administrator sa barangay. Ako ba'y dunay utang kabubuton ninyo? Dili na. Usar gyud kabutang. Wala kanako ang pagdimalas gani gipapaadtuan pa nako mo. Pero kamo na ang mulingiw. Kay nagplano na mo, Disyembre pa, last December, ingon pang Aquilino Valencia, ningon siya nga, kay magparisto man mong pagtulunan, ingon sa Aquilino Valencia, sa iyang pagwali dinhi sa DYLA. Siya ay lang ko ninyo i-appeal pagka-opisyalis, kay di po siya mutuon ninyo. Pamatiyon lang nato si Mrs. Arlene Macarayo, ang asawa sa evangelist or minister, former minister. Nga karon presidente na sa PEDM. Ako vice president. Atong paminawan. Ako'y hatod sa isyo, si Dawas ni Berina, kani si Ili Canoo, mo na sila yung mga mag-mission-mission dito. Ay malo kung say sala na nila, wala na sila gisubo nga ipag-mission. Madunggan ang mission dire. Bisan pa man sa dire, wala gisubo nga mag-mission. Wala. Kay kanang PBCM tinukod na ni Master. Kami naglain para makapadayon lang, way laing tunod. Kaya nga no, kung magpadayon si Dudong Ugwali, itanggal ang system pag-uwali, hindi siya pwede kasuhan ni Red. Kunya, tama lang lugar siya, nga siya, ipahimutang man siya ni Master ng magwawali. Pag-ulang lugar siya, ano saan siya ipawali? Nagtukod para makapadayon. Wala ingon nga, magtukod ni kay Alvin Traho ng PBCM, tinukod na ni Master. Pero matod pa ni Sir Daniel lagi, ang PBCM, wala po nung itahog. Iyan na, wala na na. Yan na ang personal. Personal na niya. Atong napamatian nga ang nakighinabi nini si Renard Feliciano. Nganong nag-ingon man daw si Danny Nakwa nga wala na kuno na ang PBCM kay na-lose power na. Kay naa kuno ang power nila. Ingon po doon si Arlene Macarayo nga, dili, iya ra na, imo ra kuno na dan. Goy. Dani,
Imura ko na ingon ni Mrs. Arlene Macarayo, ikaw rabay, utor aning pagparistor nila o ninyo, aning PEDM. Nga ginigar kas asawa sa presidente ninyo diha sa PEDM. Usa sa mensahe ni mo Mr. Nakwa, matod ni mo, gibiyaan na ni Master ang PBCM. Unya, nalus power na. Pero sa nandunggan karon ni Mrs. Macarayo, nga si Master maggunugid magtukod sa PBCM. Igo man lang kuno nga nagpadayon si Macarayo, naglain, nagpundok. Unya, Kay para makapadayon para uwali. makapadayon sa buluhaton. Unya, pag-ingon sa pangutana, nga nalus power na ang PBCM, matod ni mo Mr. Nakwa, ingon si Mrs. Macarayo, imo-imo ra na. Oh, iya ra na. Iya ra na ni Mr. Nakwa. Pagsabot mo dong. Ha? O pag gani tuige. Ambot maghagbutun bagha. Na nagka muritsing na og sa bata pa ba? Gipang sipon na ba di ka balo mamahit sa sipon ba? Unta pareho mo tanan og unahon og sinultihan. Unya ningon si Arlene Macarayo nga aron kuno mapadayon kay giputlan kuno nako siya sa pagkamagwali. Usa na gitubag na. Kamuray hinungdan anong nagpaputol mo. Ha? Dili lang mo matubayan kay naman tas topiko sa about sa singsing. Pero importante ding singsing niya nang huso. O niya, siya ra po'y nagsugilon si Macarayo kay baon man lagi kay doon natoy time nga giingnan siya ni Master nga nagtapok mi og nakadungog baka siya. Si Macarayo daw doubted kuno sa spiritual. Changeable mind. Kanang doubted gani. Magduha-duha ba? Imbis mo anto na kay og di pa tinuod. Ako man kay saypan. Og nang luod mo, mangluod mo. Nganong ilain mo gyud kuno ninyo pundok ngalan. Sa tinuod lang gisulti ng guna ni Master nga moabot ang panahon nga kung daghan na gani ang makita diya sa gingaran sa Dios nga magtukod-tukod og pundok. Matod pa, ayaw mo pataran kay mauna ang kaugdahan sa mga yawa, gunit mo sa sidsid. Moingon ra ba din mo nga ginganlan ang PEDM nga Philippine Association Dani Macarayo niya ang katong Holy Spirit Hill Satanic Incorporated. Nganong di man mo manganlan nga si Master may nagingon nga makita gani ninyo nga mutungan ng daghang pundok-pundok kaugdahan na siya kami day conclusion lang na namo. Kung di mo gusto di wa unta mo magtukod ana. O mo na nga matod pa nimo alang dili magwali nga paabot pa lugar si Macarayo nga kuan nga si Master may nagpalo na. Si Master bitaw nagpalo na. Unya kita man mao ang nagdumala sa PBCM nganong nag-ingon ana man mo. Muna nga arita sa pangutana ni Jubilio Binaraw Carawe Jr., no? Nga matod pa niya, naa ba ang rosaryuhan sa Biblia daw? Mapamatod-an ba? Doon na pero gipasumbingay. Mo nang giingon, bisan pagwala, doon kay si Master mo'y katumanan, igo lang ta mo dawat sa mga butang nga iyang ipadawat. Total, og di ta mo dawat, kay dili man ta membro, ang membro lang ang mo dawat, ana. Dili man po ning atua sa pagpamugos o pagpamugos ni Master. Ayan ang puriba ni ini Brother Hernan, sumala sa Biblia, nga adunay mga gipasumbingay diri sa Biblia. O anarib atong basahon ang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 9 sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church. Mao kini ang atong mabasa. Kay sila maingon sa usa ka purong-purong bulak sa grasya sa imong ulo ug mga kulinta sa imong liog. Oh, nakita nato sa Biblia nga kay sila maingon sa usa ka purong-purong bulak grasya sa imong ulo ug mga kulintas sa imong liog. Di isip kulintas kay kanagong rosaryuhan namang goy kuan ni Master nga pag matraining ka, mag-general confession ka, mangayo daw ka og PowerPoint sa alas 12 sa gabi Tag-as man nga kuan ana para rato pagkwintada sa imong sakripisyo ba sa pagampo. Kay matod pa ni Master para madugangan lugar ang pagpangayo nato og power para sa pagpanambal. Kay matod pa ni Master sama ba sa bangko makakuha ba kuno ka og kwarta sa imong bangko nga magkuha ka nga wala kay gideposito? Mosab nga ang imong pagampo nga taas unya mag general confession po ka alas 9 ang imong pag-ampo lugar ana o pagka alas 12 mag-general confession ka taas kayo mo lugar na ang gamiton
mo nang sa Biblia og mga kay maingon sa usa ka purong bulak sa grasya sa imong ulo og mga kulinta sa imong liog. Walang inag rosaryohan kay sa Biblia god na may mga pasumbingay pero bisag wala pa na, bisag ingno pa na to, di man tina rosaryohan. Ang gipasabot na to basta Dios siya'y magbuot siya ihatag, igo lang ta mudawat. Unya ikaduhang punto sa Biblia, makita ba nga dili literal pero mao gini pag ingon natong paliya, way mabasa sa Biblia nga paliya. Pero ang Biblia nagpasabot may tungod sa paliya. Wa lang nagpaliya. Hay nang puriba, brother. Okay, niyari, basahon ako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Sa Exodo Kapitulo 12, versikulo 8, gingon, og niadtong gabhiuna, magakaon sila sa unod nga sinugba sa kalayo, og ang mga tinapay nga walay libadura, uban sa mga utanon, vegetables, mga utanon nga mapait, magakaon sila niini. Wa may laing mapait nga utanon ang ug sa palugar nga mapait, pero usa nang ampalaya niya na. Wa man sa Biblia unya kay na may pait. Sumabag atong tamiso na lang ng paliya. Mosab nga kulinta sa inyong liog, meaning nga unsa nang matang sa sistema nga kulintas, espiritual ba o material kay gold, o sa spiritual mo to ang katuyuan niya ng rosaryoan sa pasabot na nato Igsong Hobilio Binaraw Karawi Jr. dinhi sa Cagayan de Oro City nga nagapangutana. O among gipanghinaot, iabot namang oras nga ato kining ipadayon pa ang uban pang mga sistema para sa pagpamatuod nga makuha ni dinhi sa Espiritu Santo nga katumanan Master Tomas dinhi sinyo. Sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Divine Master Tomas dinhi sinyo kining inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Ohinyo, og sa ngalan sa makauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab niyo igsoon, Evangelista Brother Dibs Rizaba. Kiniusab niyo igsoon, Evangelista Brother Hernaldo Pipi. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami moingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.